sa ato ang sinulog round. Ato makita mga kapuso, balik diri sa bleachers sa Cebu City Sports Center. Daghan gyud ang mga tao karon ang nga nagpahimutan karon sa bleachers. Ubay-ubay gyud ang namaypay kay medyo nasinati gyud nato ang kaigang sa panahon. In fact, may mga dancing contingents ganita nga gitabang a while ago tungod kay nangakuyapan tungod sa grabing kainit nga nasinati samtang sila nag-perform, no? Gikan pa sa street dance hangtod na dinhi sa ritual showdown sa Cebu City Sports Center. So stay hyped nga to ang pagsalmot or pagsaksi sa mga performances sa ato ang mga contingents dinhi sa Cebu City Sports Center. Padayon gihapon ang pag-abot-abot sa ato ang mga tumatanaw dinhi sa Cebu City Sports Center samtang nag-anam-anam na usab nga nisulod ang ato ang contingent o sa free interpretation category. In a few minutes from now, perform na ang free interpretation contingent number 26, ang bagong tribo kasambagan. Contingent ni sila sa Dakbayan sa Sungbo. So atong tanawon, unsay sorpresa nga ilang giandam nato karong adlaw, unsay tema sa ilahang performance sa muna usa sa ato ang atangan karon mga kapuso. Karong mga higayuna medyo nianam-anam na sa pagdagon, no? Dinhi sa Cebu City Sports Center kausap-usap niya ang ato ang magbantay ta nga dili ta makuyapan. So lang yun ay mga reminders nato pabalik-balik, especially ingon ani kadaghan nga crowd ang ato ang makauban dinhi sa Dakbayan sa Subo. So mao gyud ni siya basta matag sinulog daghang mga tao makapadugang sa kainit nga atong gibati palibot dinhi sa Cebu City Sports Center. Mga kapuso, ato nang tanawon karon ang performance sa bagong tribo kasambagan. Number 26 from Kasambagan, Cebu City. Bagong tribo kasambagan.